Delivery rider patay ug laing duha ka biktima samdan sa aksidente sa kalsada tali SUV ug sedan sa Iligan City. Ang insidente nakuhaan pa og video. Mao kini ang kuha sa CCTV ug dashcam video sa Andres Bonifacio Avenue, Bagong Silang, Iligan City pasado alauna sa hapon adlaw nga Huwebes. Kita ang kalit nga pagbangga sa usa ka SUV sa usa ka sedan. Dayong damay pa ang ubang mga sakyanan. Gani patay sa maong insidente ang delivery rider nga si Elmer Balasi, 30 anyos nga taga barangay Mahayahay sa maong syudad. Sa inisyal nga investigasyon sa Traffic Division sa Iligan PNP, gikan matud pa ang SUV sa Tambo Traffic Light nga gimaneho ni Sergio Apaon Andoy, 48 anyos. Paspas kuno ang padagan niini tungod aduna kini paliton nga tambal apan pagabot sa crossing sa Franciscan, nabanggaan niini ang usa ka sedan. Gumikan sa kakusog sa pagkabangga, nawad-an og kontrol ang driver sa SUV ug milahos kini padulong sa rider nga nagatindog tapad sa iyang motorsiklo ug pipila ka mga sakyanan nga nakapark sa mong lugar ang nadamay sab. Samdan sab ang sakay sa sedan, ang driver niini nga si Shalimar Beronilio Umbar, 22 anyos, usa ka estudyante ug kauban nga si Christine May Claudio, 26 anyos, nga pulos taga Iligan City ug padayon pa nga ginatambalan sa ospital. Porsigido nga pasaka og kaso ang pamilya sa biktima sa driver sa SUV nga gikustudiya karon sa Iligan PNP.